guys, and welcome back to my channel. So for today's video, akong i-share ninyo kung unsa akong i-apply sa akong face o sa akong ilok before ko mo first Maxipeel. Kamu cotton. Pwede ko siya sa likod mo. Ay, inodon mo lang siya kapil sa akin. Tipid-tipid. Look. Sa akong baby oil. Abot nakakita lang ko ano sa YouTube lang gyapon. So, magbutan ta sa tong kamot. Ano, putang dito. Basta nakakita lang ko ano sa YouTube gyapon nga. Mayo daw sa ibutan sa imong nawong kay maka lighten daw ang put no. Gibutan po nila sa ilang ilok. Subay-subay pod ko. Puti-puti mo pod ang ilok. Di more kag nagbutang og serum guys. Ayun pa og serum kay mahal kayo. Kanito pila naman? 45 naman siguro. Dugay pa nimo mahulot. Samo kayo kung magkano? Ano akong acne diri sa school jud kon. Di siya mabiya na. Ano yan? Ta-da! Lolo pa duli kami. Tingnan. Nawa guys. Pati pa ang akong ilok kasi sa akong naong. Ano na siya guys. Naman sila paputi lagi daw. Yes, and that's it. Ano siya akong ginabuhat for ko matog, pero dili kini siya ako ng everyday or every night akong ginabuhat kay amo tamad man kapoy usahay no kanang itong sulan tas atong katamad ba so mao to siya guys. Salamat sa pagtan-aw. Please like, subscribe, share na lang po doon. Click na lang po ang bell button para happy po. Ano? Kumarto siya eh. Ha? Marto siya. Ta-da!